Dagan kay may gistoryaan ni Emilia, so kung amo tong i-on air basin mabilis siya. Ano ba? Kay si kuan mo to'y una naka nga among nakauban dani. Nag-share gyapon yung mga kuan, yung mga experiences sa mga kagahapon. And then in the near future, wag namin plano dani mag-collaborate. Bantay Para sa akong kuan ba directorial debut, ikaw din akong kuan. Ikaw akong sa tawag ani. Ako imo apprentice. Si Grayan naka-direct na og film. Oo, tama. Katong sa ilang school. No, Dili to mo? sa school, and then kuan din natabangan ako siya sa school niya na project. Naka-submit siya sa Cinemagis. So dapat ikaw mag-submit ka. Lagi. Dugay na kay kuan na nga gusto pero ang ambot lang wala gyud nag-push ba. Push na to karon. Gamay na lang kay nga i-push siguro. Ibrag ikaw nagi maka-push ani. Abangan ninyo ang film ni Master Poppy. Ay sir, kanin tanan dalikatan sa lahat nilang mga gi-message karon sa Facebook Sa mga kontra siguro ako ni. Ambot lang, tara na nato. Mailhan man na kinsay nag-kuan ni nag-post. Sige, go. Natay gi-post sa Facebook nga i-message lang or i-comment lang diri ang inyong mga hot seat or original hot seat question para kay Cloyd. Di na lang ta mag kuan ha kanang Kuya Cloyd kay para ni. Eto na, abe, asa ako sang ikuan top most recent comments. Okay. Si Mera. Pila ka oras aya ka mapulan? Pwede ka mo pass, ani ha? Pwede ka mo pass. Wala na pa man kanipas ganina sa ako, pero basta ingani sa ilang mga question, pwede ka mo pass. So, dapat dili ka mapulan, Mera. may oras. Yes. Na. Pero ikaw, di ka. Ha? Oo. Mapulan. Marky. Pila kataas ang imo using the inch nga measurement. I'm allowed to say. PM na ako. Pero man na siya. Marky, babae ni siya. Marky? Babae. Babae. PM na ko sa imo, Marky. Ay, kuhan. Makabalik. Marky. Nakatry na ba daw ka nga nasira ka? Duha ka question. Oo, duha ka question. Marky, naibayad basta. Ay. Okay, ayaw lagi mong pag-question ka na maka-answer siya. Ayan. Si Russell or Russell. Russell. Unsay mga uso nga music sa imong panahon nga DJ pa ka? Ayan. Daghan kay nag-DJ ko since 1992. So mga 90s music. 90s. So pag Sandy 101 ako, kanang mga R&B. R&B. Sagara, no? Tama. R&B. Tapos nagimo po mo inyong own music ato, di ba? Yeah. Diba? Sila ni Stan. Oo, Nagimo sila rap nila nga kuan. Muna akong gakainumduman. Own music. Dyson K9 nga Itsumo. Sikat guys sa akong panahon. Itsumo. And then nagsabay gid mi with Dyson K9. Ba? So, unsa man na sila? Regular na sila sa Sunday magkuan? No, taga Cebu man na sila. Oo. So indie kuan rap group na sila sa una. Kami ang nagpasikat lugar sa ilang song diri. Yes. And then nag-uban gid mi kami ni Dice, kana si K9, kana si High C. After 1 year, sikat din sila nationwide. No? So nag-storya pa mi nangaon mig mais. Sa Sunday ningon niya bay. Sikat ra gid mo bay. Antod grabe gid ang ilang. Asa nilang naabtan ani sa imong balita? Abot na sila. Abot sila kanang The Buzz. Basta tama. Opika Station. Oo, so na mainstream gid ni sila. Oo, grabe gid. Naraw. Tungkag lang ni sila. Dyson K9 featuring Sashi Yuichiro. So, muna yun yung mga panahon dito. Yeah, muna. Muna akong kakainom. Ako ang sigig play ana actually sa una everyday. No? So
Favorite po nimo? So, ganahan ko anak kay ganahan ko actually sa ila kay independent ba. Nato di sikat sila. Sige, padayon ta. Alright. Suma. Si Mitch, Mitch. Mitch. Pila na ka girl imong natilawan? Sa kuha na. Siyempre, wala may gani kay wala siya nangunta na pila ka boys. Mitch, no? Mitch. Okay, Mitch. Ang akong actually daggan na kay kapangutana sa ako no? Ang akong tubag pirmi is that is a very bad question. That is a very bad question. Okay. Don't Bad because dili ko ganahan sa question. Bad because you will not like the answer. Pero sa kwanto kapanahonan ako nga, DJ pa ko. Hindi man malikayan. Buutan ako. Bakay imo mo kung ginakuan nga tanan DJ nga Pag DJ pa ko. imo mo kung ipakuan ako naman ni Nazi Tro. De la Peña. Gusto mo ng PJ. Ambot. Asa sa duha ang imong ganahan sa babae? Letter A, girl na nagmahal ng sobra-sobra sa iyo or girl na magaling sa kama? Nga nagmahal ng sobra-sobra. Kanang sa kama matunan man na. Ng sobra-sobra di kung apila to. may siya sa kama pero dili daw ko Mahal. nga tinuod. Wala. Mayo. Wadya mo. Ato sa ni refresh be basin ni apas be. Sige go. Abi na ko papiliun ko niya. Kinsa nga babae yung gusto. Bea Alonso. Yes, sir, if ever ay na lang basin mag-question na niya. Sige lang. Sige go. Ito si Lors Mia, okay? Nganong cute ka? Ba't dako kag tingog? Cute ka pero dako kag tingog. Cute ko? Ano niya gamayon ka nga tao? Sige ikaw nga yung pasabot. Di Tanawa. Smile with tongue. Tang. Uh-uh. Lalaki ni. Dili. Yeah, walay forever o nabiya. Cute. Puro Cute. babae. Nganong cute ko? Dili ko cute. Actually, I'm 6 feet. 6 feet. Pila ka? 6'1" mo ko, sir. So, taas ka. May half. Asa dapit. Dito na ta sa kay Kuan be. Asa pa may niuban ding. Master Poppy. Si Marky na pod. Kinsay mas gwapo ninyo ni Master Poppy? Kaya ako may nasa mic. Like, i-off ko ba lang ni karon niyang mic karon kay siya mas gwapo. Okay, be. Okay, that's it. Wala na siguro. Unsay feeling nga nakatilaw ka sa mga girl? Feeling di lami. Ano ba yan? Natanong pa ba yan? That's it. It's normal, no? Okay. Pero the psychological and emotional feeling, dili maayo, actually. Mura bitog, So you're pertaining to the katong nilabay? katong Mga niagi? lugar nga, mura bitog, nganong nahitabo ko. Ana. Napati na to siya mahitabo, kaya daga nasakitan. Sa inana lugar, of course, pero sa psychological nga effect, psychological o emotional, medyo nakaingon ko nga may pagwala na nito. Regrets ang uban din eh. So, pero na uban nga walay regrets. So nag-regret lugar ko nga nganong medyo ubay-ubay san ba? So pasabot na kabalo na mo. Kapila. Ubay-ubay gyud. Apelidor pa na ubay-ubay. Ubay-ubay.
nagyan na may idea. Anyways, diretso na ta sa atong second round. Are you ready, sir? Pero mas daghan si Master Pope. Una lang ninyo, 1 year ako nahimong single. 360. Sir Cloyd, from 2000, di na ako kaabot. Hindi ko, di nakaabot. World record. Ikaw na gyud. Hindi mo luhod. Kinanami ko amang hari. Delay. Chara na ito mga media. Ito na ang second round. This is the medium round. Medyo umaangat na tayo sa Na yung large round ko na ni. Kwanto hard Okay. round. Stop. Asay mas importante sa imo sa part sa babae? Boobs or butt? But. Butt. Oh. Why? Ganahan ko. Kung ano siya based on kung ano yun, attraction. Oh, ganahan ko matanog. But. Ganahan shadow shape. Mm-mm. Mga jambantiging. Jam ganina. Lagi na. Nga namin yun sila bully. So, ganahan ka mga gut work. Tapos, No. dili. Kuan lugar, kaning Mga maili sa'yo. nice kayo butt. Tapos, kuan kayo, kanang ang legs. Oh, Samot. wala na. Wala na. Eto na. Second question of the medium round. Stop. Nakatry na ba ka og phone sex? Yes, but I don't like it. For the real one. After 2 minutes, nagkurunihan mo ko. Para makita ng katag. So di ka mahilig ka ng istorya-istorya ka ng dirty talk nga kuan kayo. Then layo mo. Kurunihan. Kumiski ka na sa Skype, di kayo. Yes. Nayuban ganaan ana sir. Hindi lang. Si Sir Cloyd, di pwede. Ayun ninyo i-try. Lang, Ay, Don't try it because I love my job. Don't. Ang saan naman third medium round question. Stop. When was the last time you had outside of bed? Outside. Outside of... Kanang example naman ta sa hotel, bed man na. Okay. Kana outside kaning a place where kanang dili Dili siya sa bed. kwarto. Dili siya kwarto. I forgot. Nalimot na ko. Siguro mga last year or... nalimot na ko. Pero nakakuan ka sa place, wala. Yeah, sa sala. Wala tao mo ka. Sa kwarto. Bawat lugar. Ba? Pwede mo sad sila maingon, out of the house. Out of the house ay... When was the last time? Out of the house. Kaning meaning, dili sa sala, dili sa kuan. Check-in is, Kwarto niya sulod po. magyapon na. Basta outside. Nalimot na ko. Pero most definitely sa auto na siya naitabo. Okay na mo yung auto sa una. Ex ni ex. Naguba, ha? Nagabaan. Ba? Munda na ilang ingon, no? Yay! Malas gid na daw. Malas, Yeah, pero kung di yeah. ka mag-believe, di mo na makakuan mas. Yeah. Only if you believe. Okay. Electric motor. Pwede ka na sa motor. Hindi na. Anyway. Tapos ang motor. Ang fourth. Fourth naman ta, no? Yeah. Fourth. Sige. Okay, stop. Magsugod sa taas or magsugod sa ubos?
Usually, ikaw. So, good stuff. Ikaw na siya. Oh, yeah. Pero kung sa imong partner, sa imong gusto, The same. the same. The same. Taas pa yun sa ubos. Kay explanation na. Mas tsada kay intimate. Mas intimate nga mag face to face mo. And then, ayan na din tong Magsugod ka sa ubos, murag medyo mura na yung imong giapa sa iya. Tama, no? Unsa daw ang imong air name? Before, Oo. ang pinakaunang air name nako in 1992 is The Mole. The Mole. The Mole. Kaya na ako'y alum diri sa akong baba. Sa And then? The Mole. So, ang next na akong air name is Cloyd Robinson. Cloyd Robinson. Stanley. Cloyd Stanley sa ABS. And then nahimong Cloyd Phoenix. Cloyd Phoenix. Ito na, ang fifth. Stop. Unsa imong opinion about celebrities nga gahimo og sex tapes? Well, maagian man gid na siguro nila kay kung kung ganahan ka mo himog sex tape, then ilan that's their business. No? Pero dapat celebrity sila, dapat ilang itago. Kung mahimo sila sex tape, ilang itago. Biktima ba sila kay na kuan? Na share? Sala na nila. Sala na nila. Yeah. Nganong kuan? Sala nila. Kay they're celebrities, dapat mag-ingat sila. Ingat gyud, safe, be safe gyud sa Yes. Okay. Uban nga nahimong advantage sa ila, di ba? Yeah. Ikaw, Master Poppy na kay mo na ba? Di man ako ang hot seat, guest ko sa uban nga hot seat. Hindi na nga DJ Dani, no? Takapan. Sige. Ako na ikon. Sige. Ito na ang sixth question. Stop. Ganaan ba ka nga birahon imong buhok? Doing the deed? No. Not like it. Because Kanang mga sakit-sakit mi daw, nga mga kuan ko na. ayaw. Hindi ka ganang sadista nga babae. Pinasadista. Siguro kanang Spank. No. No. Push sa wall, kanang mga na. Ano lang. Pero kanang mga birabiras buhok, kanang mamaak di ko na. Hawa, bi? Ano to isa ka Na instance. gipa ako kung dila ba. So nasuko ko saya ako sing gipa. Buang man ka kanang kanang dila. Barang nanggigil siya, no? Yeah. Ano siya, nanggigil, mangugos sa rig. Grabe ko nang gibutangan ako og ice ako ning hubag ang akong dila. Bagay day. Bawa na yun noon. Siya ginaka-virgin sa imong dila. Ay! Kaya ba kadto? Sige, naminaw to siya. Start sa letter. Ito na ang seventh medium round question. Stop. Unsa ang imong gibuhat atong nasakpan mo? Sapnan, nasapon nga nagihimo. Na ba? Huy! Ang ako nadumduman nga nasapnan ko is nami sa auto. Okay. Nasapon. Diri may nagparking kaning Nestle ba? Ngit kanan. So ang nakasapon is siguro kanang mga galabay-labay ng mga tambay or baklay-baklay. So nanglili siya. So nanglili siya sa bintana Dili sa auto. tinted. Tinted ang diri sa side pero Okay. ang diri siya sa kanang Front. windshield sa front, no. Nanglili dito siya. So ako So parang ulitaw, ana. Yeah. Tanggap lugar. Ayan. Siguro ni mong gikuan, singgitan. Singgitan ako siya. Dagan po siya. Lagi. May gani kay wala siya niingon. Hoy, pod mo! Nay once nga giduulan mig sikyo. Sir, bawal naman din. Sir. Pwede sir. Taon-taon ginakabalay ng sikyo. Sir, bawal lagi din. Kulang na lang man yun siya nga. Sir.
Ay, sige lang. Sige lang, sir. Saka itong si Kyo karon ba, basta nakarelate sila. Mo gid ito siya. Anyways, that's Natasha's eighth question. Stop. Kinky or romantic nga pag Romantic. romantic? Soulful. Kinky kay okay ra na siya pero sumo. Oh, pero dili lang permihon. Yeah. Stop. Ang history sa imong partner, meaning sexual history niya, ga-intimidate ba sa imo? Is it kuan? Sometimes. Mhm. For example, medyo dagan-dagan ubay-ubay na mo nang iyang kuan no, nangaging laki. Medyo kuan ko nga uy. Kinsa man to? Basin og dili lugar ko nga gaka-discourage sa iya. Okay. Pero ang akong una-una is basin og i-compare ko niya sa uban nga napay mas maayos ko. Imo lang i-brief, i-orient lang nimo nga. Kuan niya. Lahi na sa niya to. Di ko ganan i-compare nga may patos si kuan gyud, kuan gyud. Ana. Tana ka para may bawaan nimo sa iyang ganahan. Okay. So, ana. So, okay ra. By kuan ra kanang parang sa tawag lang open lang ka sa inganan. Open, yes. Mas may open. Okay. Gani. Nangutana pag ko pag ana, uy. Ay na lang, di na. Igo nga na siya first time sa. Na ang ninth question of the medium round. Stop. What do you think about anal sex? Tawagan ni sa uban kay Louvet. Oo. Sa think. Dili kay ko gay nana. Sa uban nga gay nga. I did it accidentally, actually. Sulod lugar. Ni hilak ang kuan. Hilak siya. Sinadutan gyud ito. Ngayon ko nga ignan tabi tawag. Gid ang suga gusto nimo ha. On or lights off, lights on gid mo gusto. Yes. Kuan ba ya mas sensual. Di ko gana mag-imagine nga unsa nga itsura niya. Lights off kay para mas kusog daw ang senses. Mod lang. Touch, sense of touch. Ikaw dili lang gyud ka gusto. Lights on, gusto na ko siya tanawon. May na basin sa backdoor ng tamo. Lagi kalit na naman ito. Oo. Anyways, this is the last medium round question. Stop. What happened adtong grabe kay kahat ka sa isa ka tao? Grabe kay imong hat nga feeling sa imo. What happened? Yung time nga grabe yung kay ka na arouse yung kay ka sa iyang kwan ba iya palang itsura palang daan. What did you do? Was there a time nga kanigid ba ako gining kuanon? Unsa man kanang nakita na ko siya? Nakita nimo siya and then you pursue. Di ko kakuan. Unsay gihimo nimo unsay kuan nimo? Kanang grabe kay kakahats. Super hot kay ka sa iya. Well, ako siya i-pursue. Kuan, duulan gyud. Sayaw. Depende sa babae. Line of style. Unsa man ka nga style nimo? Dili ko kanang more on kanang dali ra kay ma-arouse. So medyo kinahanglan ako sa storyahon. So meaning imo sang pangayon number. No, istoryahon ako siya unsa may iyang kuan kung naba siya sense ka storya. Do you come here often? Kung maay ba siya mag-conversation. Kung mabaw siya nga klase sa kuan, okay na siya one night stand. Okay ba ni siya i-date na kung regularly? Pero physically, nakay attraction sa iya. Super physical. hot gid siya. Physical, dali ra kay physical. So, kinahanglan na may connection aside from physical. So, dapat na intimate. Let's give an example. Isa lang ka time. Ayaw lang saba sa ngalan. Itago lang nato siya sa ngalan nga kuan.
Tag-an. Okay, kailan. Ay, sana lang ka ng buba. Naapod ka. Ay! Lang. Krisa. Krisa. Kasi, butang tag Krisa na lang siya. Then, what happened? Na siya sa bar. Naaday Krisa. Lagi din. Naaday. Wait lang, di na ito inganlan. Okay. Sa bar. For example, nasa sa bar. Okay. Ignan lang ka o ganang kuan kay funny nga experience. Okay. Nako sa isa ka bar. Mm-mm. So, naay gwapa kay nga babae, Okay. sexy, and then ako gilaila, and then well, she seems nice lugar. Okay. So, after a few drinks, Cagayan eh, Cagayan. Cagayan. Mhm. After a few drinks, nag-twerk-twerk na siya. Nag-twerk-twerk, ingo nga, ay, adjust, murag din na ni maayo, murag dito na ganit pa yun. So, na-thrilling na tayo. Sige siya tanaw sa imo. Wala. Wala. Grabe na ang iyang, Kuan. nag-twerk na lagi siya. Oo, so- you know, nanay body contact, Mm-mm. no? Nanay body contact. And then, after mga 2 ka oras lugar na mo nga physically, kuha na kami, Mm. ningon din tong iyang kauban nga, sir. 17 ba na, sir? Ayun ko nga, so ako siyang ipunta na, pila edad mo? Siya 18. Kapag tarong ba? Ingon na siya nga, mag-17. So, mag-17 minutes. Tingnan siya. Pahawa. Papriso ko na mo. Ay! So, mo to. Buang So, wala gidi ay, ano? So, wala ni- Mas mayo kay nangutana ka. Yeah. May gid na nga mo storya gidi After ka. 2 hours na mo ang kuhan, buang nga ni Bian. Bataa. No? Mm-mm. Napay isa ka kuhan, funny nga Incident. incident. So, nay isa ka guwapa na girl. Duha mi ka laki, sila duha pod gabay. So, katong akong partner, guwapa siya, sexy ano. Gikagubtan gisa sa tibuok bar. Imong partner? No, I mean, Paris na kwarto na nga Paris gabi, ni mo no? ato nga nay. So gikagubtan siya sa kay guwapa lagi, sexy and all. Mm-mm. Ya, ikaw ang grabe. uban. Oo, Uban. Ako ang uban and nga grabe na mi, intimate na mi and all, no. Dayon nag-away-away man sila sa iyang kauban nga babae. Kay ang basta nag-away-away sila, Na no. sila issue. Oh, so pag uman kabalo ko nga bata pa siya. Pag abot sa ubos, nanganaog na mi. Ingon ko nga. So ni-offer lure ko nga ihatutan lang ka sa inyo. Without anything lugar Okay, nga okay. dili ko. Ingon ihatutan lang kay kabalaka di ta magkaon-saon. Ingon siya. Okay ra ko call. Out! Call ko. Kanang naraman ka na, Nicole, kay basin na yung manghilabot sa ako, call ba? Kanan kita. Call. Okay raw ang tatong kuya. Pag yan. Wala gid ay. Gihatod na lang gid nimo. Wala gina ko siya nato. Wala Giningon gid. man siya call. Ay. Paandar ang motor. Hi, Uncle Cloyd talaga. Sige, ayaw gid mo pag uncle kay naan. Basin, but pwede man pud nga na pud lang strategy, no? Pwede pud nga na lang strategy kung dili gid mo ganahan sa lalaki. Inyo na ninyo, uncle. Ano na mi? Hey, there you go. Ang ating last question for the medium run. Sa atong pagbabalik, ang inyong mga text dani nga hashtag #HotSeatCloyd. Ato nang basahon sa iya. Katsada sa tingog, anak master. Ang pagdaig sa kong English tingog. dia. Wala mga English. And thank you very much. You're listening to 91.9. Sana niya i-play. Gituyo rin, gituyo. Siyempre, idol na ko ni. Sama.